sa patuloy po ninyong pagsubaybay. Puno sa energy og himsog kaayo si Lola Consing Alva, taga Midsayap, Cotabato. Basta makapangapi sa Coffee Yaki 7-in-1. Lami eh. Wala ka po. Lami liho. Kaanin mong lawas. Inaginan mo yung symptom ka. Lami na mong lawas. Kapila pa ka mo inam sa sakadlaw? Ha? Katulo. Bunta, good to hapon. Gutuman ko. Kapila pong taon. Nakuha mo nun. Kapi nga. Coffee Yaki 7-in-1. Yan ang Coffee Yaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Basta Coffee Yaki, yummy! Dako ang natabang sa pagtumar sa Serpentina Plus Herbal Capsule ni Randy Vasquez, taga Talumo, Davao City. Humanikunhod ang iyang blood sugar level. Diabetic ka? Yes. Ilan mong blood sugar? Before, naato sa mga line. Tapos? So, dito sa akong pag-umakon, inunyaba ko na inunyaba ko sa Serpentina. Nag-atake ko twice a day. Bila kaadlaw ni mo na matikda, nagbaba imong blood sugar level? After one month o ano? Pausan mo ang pag-inom sa Serpentina? Empty stomach. Ikaw, diabetic ka ba o taas lang ang blood sugar level? Pagtumar sa Serpentina Plus Herbal Capsule, mapalit sa mga butika. Wala na nag-uol sa iyang daghan whiteheads si Mililia Tiniwisan, taga Turel, Davao City. Kaysa iyang pagsabon sa Hermosa Kojic Whitening Soap, ni Hamis og ni Puti ang iyang nawong. Dati manggodamo ko ano ba ning whiteheads yani. Daghan kayo ba ka ng murag sa abog-abog po siguro sa pag-try ko sa Hermosa Kojic Whitening Soap. Hamis na eh. Yan ang Hermosa Kojic Whitening Soap. Mas epektibo. Dapat subukan nyo. Mapalit na sa mga butika. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System sa Kinabawan City, 105.7. Oras sa Pilipinas, 2 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by Ally Resort and Hotel, your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita. Talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang isyu ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig sidlak sa adlaw, sa sayo sa tabuntatan. Masupunta ang kantao maning kalito. O sa kamayong bundag ganinyong danan, dayon ganin sa inyong durumanon ang Tinig ng Bayan. Ang News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Oy, kumusta mga higala karong adlaw nga Miyerkules? Bisa 5 ning buwan sa Mayo, tuig 2021. Maayong bundag ha, sa tanan natong mga kaigsunan karong nagapaminaw nga na sa ilang mga panimalay. Nga nagapangandam na nga na sa ilahang paglakaw. Sa ato mga mamumuo, sa ato mga mag-uuma, sa ato mga kaigsunan garong sayong nagpanikad sa kabuntagon alang sa laing pagpaningkamot. Sa ato mga kaigsunan na din sa may mga merkado publiko, maing bundag ganinyo. Oga sa ato mga kaigsunan o sa garon, nga na sa mga sigbit na itong mga probinsya greyon maabot sa atong pagsibya karong buntaga o sa kamayong buntag ganinyong tanan. Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok, maguban kita gikan alas 5 hangtod alas 6 sa karong buntag sa pagyagyag kaninyo nini mga nagunang mga taho o mga hisgutanan nga angay ninyong masayran karong adlaw. Oy, una dai sa itong headlines day ay mayong buntag day ha, sa mga naga birthday day karon. Happy happy celebrations kaninyong tanan. Sa itong mga headlines alang sa itong balitang international karong buntag ha. Lima ka tao patay sa pagbusikad sa usa ka bomba dito sa nasod Myanmar. Wapag din nahuman gining kagubot dito sa nasod Myanmar. Ha? Samtang kaso sa COVID-19 dito sa nasod India, nisaka na sa 20 million. Samtang kumpanyang Pfizer, gilauman ang pagdaghan sa demand sa ilang bakuna.
Oo, murag Pfizer lang dato ron. Headline. Samtang nga Hong Kong, gihunong karon ang mandatory COVID-19 vaccine sa tanang mga foreign domestic helpers. Headline. Samtang atangyo sa ninyo ang detalye ining atong balitang national karong bundaga. Uy, kandidat sa piso ha, kontra Dulyara ni Saka. Headline. Samtang FDA, wako na masayod kung sa unsang paagi nakalusot ang Sinopharm COVID-19 vaccines din sa nasod Pilipinas. Headline. No, mora ba nag-inject ang Presidente Duterte? Headline. Yawa pa dahil permit gikan sa FDA. Headline. Samtang sa atong balitang probinsyal, at ang ninyo mga detalye ining atong mga tahong probinsyal karong bundaga, mga medical workers sa COVID-19 centers dito sa South Cotabato, miuntol na 18 anyos na dugang sa mga namatay dito sa nasampit nga probinsya. Headline. Samtang pipila ka mga tagas nga leader sa NPA, mitahan ganha sa militar, tagas nga matang sa armas o eksplosibo, gibit-bit. Headline. Samtang at ang iusap ninyo mga detalye ining atong mga balitang lokal karong punta. Headline. Sa atong mga balitang lokal karong buntaga, pagpaligon sa BHRT monitoring, giya sugyot sa PIATF meeting, provincial border, magpabiling abli. Headline. Educational campaign sa senior citizens, dinis dakbayan sa Gidabawan, subling ipahigayon. Headline. Focus sa containment, gipatuman garon sa barangay, diin napatik ang taas nga kaso sa COVID-19 dito sa munisipyos, President Rojas. Headline. Samtang pagsugod og buhig baboy nga na sa mga barangay nga naapektuhan sa ASF, gitakda ng pagasugdan karong buwana. Headline. At ang ninyo mga detalye ining atong mga headlines sa unya sa atong pagbarayon, at ang ninyo ang mga detalye ining atong balitang international, una natong ihatag kaninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiaki. Gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir. Yung pang-relaxing ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos hindi ako inantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Sa sikini mo o kaon ko yaw, ikaw atakihon. Ang tao nga walay pagpakabana sa iyang kaugalingon, dali maigo sa gilaing-laing sakit. Busa, ayaw hulata nga maigo ka. Kay basin mahurot ang imong bahandi. Pakusga ang pangdepensa, pinagi sa pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule ug apili sa healthy lifestyle. Nagunang sagol sa Bilongga ang turmeric nga napamatud-an na sa taas nga panahon, nga dunay gilaing-laing klase sa antioxidant, antiviral, antibacterial ug anti-cancer. Kayang tunawon sa mga sagol sa Bilongga Gold ang mga bukol-bukol, makapakunhod sa blood pressure, blood sugar, bad cholesterol, puno sa nutrients ug mineral. Bilongga Gold Herbal Capsule, FDA approved, mapalit sa mga butika. Unsa magigining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini, kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-9613-244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naa sa Puro Kauswagan, New Bohol, Kidapawan City.
Oras sa Pilipinas sa 10 minutos na human milabay ng alas 5 sa bunta. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Samtang sa atong balita nga international karong buntaga. Sa detalye sa atong mga taho karong buntag. Unang tudling sa atong balita, nisangko na sa 20 million ang kaso sa COVID-19 dito sa nasod India. Kinihumang nga madugang kagahapong adlaw ang 350,000 ka mga bagong kaso sa COVID-19. Matod sa Health Ministry official sa niini kung pagalantawon. Ang napatig kuno nga inadlaw nga kaso gingon man na pagkamatay dito nga dapita. Masa ubos sa kuno kini kumpara sa mga nauna nga mga napatig ni adtong mga milabayng semana. Sigon sa mga opisyal, nga ang bagong napating nga 350 cases sa COVID-19, mas ubos sa kuno matod pa gini, nga na sa abot sa 400,000 bantag-adlaw nga napating ni adtong milabayng semana. May apila usab ang mga magbabalao dito sa India, nga mukanaog na sa iyang katungdanan ang Health Minister. Umano sab nga pakyas, matod pa nga makontrol ang padayong pagtaas sa kaso sa COVID-19 dito sa India. Alang usab sa mga magbabalaod, palpak ang pagtubag sa nasampit nga opisyal nganha sa pandemya tungod nga daghan pang kinabuhi ang padayong nabugtuan dito sa ilang ginsakpan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing tudling sa atong balitang internasyonal karong buntag, patay usab ang 15 katawo samtang 70 usab ang nangaangol sa pagkahagsasaw sa ka-overpass dito sa Mexico City. Matod kang Mexico City Mayor Claudia Sheinbaum, nahagsa ang overpass nganha sa mga sakyanan na ilawom niini. O gingon man, apektado sa bangusaka subway train. Pinungdan nga daghang pasahero ang nangaipid. Tungod nga unstable pa usab ang subway, wa pa una nila gipadayon karon ang operasyon na sa mga tren dito sa dapit. Gikanayong ang mga survivors sa karon ang padayon nagpaalin nganha sa mga baya tambalanan sa nasampit nga syudad. Alas 5:12 ang atong oras, samtang dugang tudling sa atong balita karong buntaga. May busigan ang usaka parcel bomb dito sa nasod Myanmar, hinungdan sa pagkamatay sa 5 katawo. Din lagim na nini ang usa sa mga napalagpot ng mga magbabalaod o nga magbabalaod dito sa nasampit nga nasod o tulo nini mga pulis. Nga kuno ni Salmot sa gipatigayon karon nga lihok protesta dito nga dapita bato ka sa gobyernos militar nga maoy naglingkod karon og nagpadagan sa ilang panggamhanan. Subay sa taho nagsugod ang usa ka pagbusikan sa parcel bomb sa panimalay mismo sa magbabalaod nga sakop sa Democracy Party. Nasundan matod pagkiniglaing tulo ka pagbusikan, hinungdan nga nadamay og namatay ang tulo pa ka mga police officers og usa ka residente. Samtang wa usab magkomento ang Myanmar Army. Og wa usab nila giako ang nasampit nga pagbusikan sa bomba sa panimay mismo sa ilang kaatbang nga leader. Sugod nga nagsugod niadto nga buwan sa Pebrero ang military coup dito sa Myanmar. Daghan ang kinabuhi ang nabugto og hangtod karon. Bisan mga silingan nga nasod og dagkong mga nasod sa kalibutan wa una nakiglambigit og nangilabot sa nasampit nga problema. Samtang dugang tudling sa atong balita karon nga buntaga, gilauman karon ha sa kompanya nga Pfizer nga mutaas pa ang iha pa sa mga mupalit og bakuna nga nasa ilang kumpanya sa unang buwan sa tuig 2021. Isang ko na kuno sa 3.5 billion dollars ang ilang kinatibok ang kita. Naga pinaspasay usaba o pagpangita karon ng lain-laing mga nasod o bakuna na mapanigurong epektibo kini o gusana nini ang Pfizer. Karong tuig lamang sigon sa kumpanya, anaanay 1.6 billion ang nakakontrata sa ilang kumpanya nga gitakdang pagpirmahan alang sa delivery nini nganha sa lain-laing mga nasod. Suma kang Pfizer Chief Executive Albert Bourla nga gawa sa COVID-19 na vaccine, gilauman usab nga mutaas ang demand sa flu vaccines. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:14 ang atong oras, samtang ulahing tudling sa atong balitang international karong buntaga.
Temporaryong gihunong una karon sa Hong Kong government ang pagpatuman niini sa mandatory COVID-19 vaccines o vaccination alang sa ilang foreign domestic workers. Kinihuman nga ni Untol ang human rights group sa tungod usaba sa nanahimong discriminatory matod pa kini nganha sa mga dili taga Hong Kong og nanarbaho lamang didtong Dabita. Gikan ayon ni Hong Kong leader Carrie Lam nga ilang gipahunong ang nasambit nga vaccine policy tungod sa reklamo sa daghang grupo sa mga mamumuo tungod sa unfair kuno og pag-single out nganha kanila. Usa-usab sa mga gitudlong gialmahan sa mga opisyal, mausab ang pangilabot sa uban pang mga nasud nga nasa pagpatuman sa nasampit nga vaccination policy. Kadaghanan sa mga babaeng domestic workers gikan usaba dinhi sa nasud Pilipinas, Indonesia, Nepal ug Sri Lanka nga karon na anaan na nimuyo uban sa ilang mga amo dito sa Hong Kong. Una nang giya sugyot karon sa mga otoridad sa Hong Kong ang mandatory vaccination alang sa abot kuno 370,000 ka mga foreign domestic workers hangtod Mayo 9 ug baguhay lamang kini nilang gipapahunong. Alas sa 5:16 ang atong oras, karon natong sayron una ang mamahimong o mga presyo sa nagunang palalito nato. Anaana sa linya gikan sa may Mega Market ning Dakbayan sa Kinabawan ang atong kaubang si Tinig 7 Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Sa karon atong sayron ang presyo sa lamas dinhi sa Kinabawan City Public Market sa stall ni Auntie Bebeng. Sa mga mamaliday og lamas kini ang presyo sa atong lamas sa karon. Ang Bombay nasa 150 pesos ang kilo. Ang kamatis na nasa 40 pesos ang kilo. Ang luya nasa 120 pesos ang kilo. Ang atsal na nasa 100 pesos ang kilo. Ang ahos nasa 120 pesos ang kilo. Ang kalamansi napo sa 50 pesos ang kilo na itag-gis ang putos. Ang paminta nasa 5 pesos ang putos. Ang coloring mao gihapon nasa 5 pesos ang putos. Ang curry powder nasa 5 pesos ang putos. Ang ketchup tag-6 katugan ning tag 250 grams. Ang harina na itag 5 ang putos. Ang sweaty powder nasa 5 pesos kada putos. Ang taushu na 10 pesos ang putos. Ang mantika na palm oil nasa 70 pesos ang kilo. Ang coconut oil nasa 90 pesos ang kilo. Sa mga mupalitay og pansit, ang pansit nasa 30 pesos gihapon ang kilo. Ang bihon na gihapon sa 80 pesos ang kilo. Sa mga maglutog lumpia, ang lumpia wrapper sa 25 pesos ang 50 pieces. Mokan ang presyo sa pipila ka mga palaliton dinhi sa Kinabawan City Public Market. Para sa Market Report, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Daghang salamat kaubang Grace Labagnao Castellano gikan sa Mega Market ning Dakbayan sa Kinabawan. Oras sa Pilipinas. Alas 5:18 na sa buntag sa atong pagbalik mga balitang nasyonal atong ihatag kaninyo human lamang ining atong mga pahinumdom. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Rogi Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiyaki. Gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko siya. Yung pang-relaxing ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos yan ang naantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kinabawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito.
Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa 20 minutos na human milabayang alas 5 sa buntaga. Sa detalye sa atong mga balitang nasyonal karong buntaga. Unang tudling sa atong balitang nasyonal, ha? Ibinaban ang halos sa 3 billion pesos ang ipalugwa karon sa Department of Budget and Management alang sa Disaster and Calamity Response Program sa ang todo sa katapusan sa buwan sa Abril ning tuig kasamtangan sa ipalugwa nga pamahayag sa DBM gikan na yung gikan ni atong Abril 30 tuig 2021 nakapalugwa na sila og abot sa 2.9 na billion pesos gikan sa nasampit nga kantidad 2.4 billion pesos nini ang naadto sa National Disaster Risk Reduction Management kon NDRRMC samtang 439.8 million usab ang naadto sa Marawi Recovery Rehabilitation and Reconstruction Program. Dugang pa sa DBM kasamtangan na nilang ginaproseso ang dugang 2.7 billion pesos para sa bagong approval o subay sa bagong approval gikan sa Office of the President. Ihatag gini nga nasa disaster-related programs and projects sa isip pagtubag sa kalamidad sa milabay pang mga tuig gikan 2018 hangtod 2021. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Samtang dugang tudling sa atong balita. Ipalawi pa karon sa Department of Education kung DepEd ang early registration alang sa mga incoming kindergarten o grades sa 1, 7 o 11. Nga na sa mga pampublikong tunghaan hangtod sa uwahing bahin ning buwan sa Mayo. Sa abisong ipalugwa karon sa DepEd, gitugutan nila mga pampublikong tunghaan nga ipadayon ang ilang pagdawat sa mga estudyante nga magpa-enroll hangtod sa Mayo 31. Sa pinakaulahing datos nga gipalugwa sa DepEd, gitan siyang anaa sa kapin 4.2 million ka mga estudyante na ang nakapa-enroll sa pag-abli o alang sa pag-abli sa school year 2021-2022. Subling gipamahayag usab sa DepEd nga ang early registration sa mga estudyante pwedeng himuon online o pinaagi usab sa text samtang gitugtan usab sa physical registration ang mga tunghaan o barangay nga anaa ilawom sa low risk area basta pagasundon lamang ang minimum health protocols. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:23 ang atong oras samtang sa laing bahin og dugang tudling sa atong balita karong buntaga. Nagpadayon karon ang house to house distribution sa duha ka mga magbabalaod sa veterinary anti-parasitic drug nga Invermectin. Kinibisan pa man sa walag tuo nga bahad gikan sa mga eksperto nga waya ligong ebidensya nga epektibo ang Invermectin sa COVID-19 o gingon man ang posibleng mahatag niini nga kadaot nga na sa lawas sa usa ka tawong mahatagan ini. Matod kang anak kalusugan Party List Representative Mike Defensor nga ilan ang gibalay-balay ang pagpanagtag sa Invermectin. Kiniaron kuno nga dili magdagsang ang mga tawo nga nasa ilang mga venue. Una na ini gipaniguro sa Department of Health nga ilang pag-aaksyonan ang ginahimong pagpanagtag nila Defensor o Deputy Secretary Rodante Marculeta sa Invermectin nga tambal dito sa Quezon City. Samtang gikan na yon ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ilaw nang hatagan karong kahigayunan nga muligid ang balaod kalambigit sa nasampit nga isyu. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas alas 5:24 na samtang dugang tudling sa atong mga balita karong buntaga. Isgutan ng vaccine usab kita. Why ideya kuno karon ang Food and Drug Administration kun sa unsang paagi nakasud dinhi sa nasod Pilipinas ang bakuna kontra COVID-19 nga Sinopharm.
Ini mismo ang giluwat ni FDA Director General Eric Domingo human nga mabakunahan si Presidente Rodrigo Duterte gamit ang nasampit nga bakuna. Ginibisan pa man nga walay emergency use authorization ang nasampit nga bakuna nga Sinopharm. Og tungod nga wala kini EUA gikan sa FDA, ang Sinopharm dili mapaniguro karon sa FDA ang ngaluwas og epektibo kini nga nasampit nga bakuna. Tungod nga compassionate special permit lamang ang nahatag niini sa FDA. Gikan na yun ni Domingo. Wow, sab mi pailaw ang Sinopharm sa ilang pagtuon aron nga masusi kun unsa kini ka epektibo ug luwas bagayod kini nganha sa usa ka lawas sa tawo. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras alas 5:25 na, dugang tudling sa atong mga balitang nasyonal atong ihatag ganinyo, ato nang ihatag ganinyo ang dugang impormasyon na kalambigit sa panglawas. Ihatag ganinyo ni Tinig Dos sa Luloy Luzfa. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. Alas 5:25 na sa bundag. Alang dito sa itong mga mag-uuma. Okay, dugang tudling sa itong mga balitang nasyonal karong buntaga. Okay, gini ha, painumdum ginigikan sa Population Commission ha. Nakita karon sa Commission on Population ha, ang pagtaas sa ihap sa mga namatay tungod sa pagpanganak din sa nasod Pilipinas. Matod kang PAPCOM Executive Director Juan Antonio Perez III. Nanahimo ng collateral damage sa mga kababayenan sa nagkagrabi karon nga krisis sa panglawas dinhi sa Pilipinas. Subay matod pa sa taho, nakita sa Metro Manila, Cebu ug Zamboanga ang mga dapit nga adunay taas nga maternal deaths taliwala sa gakahitabo karon nga COVID-19 na pandemic. Gikan na yon sa nasambit nga opisyal ang mga buntis sa matod pa ang gikan na yung nanahimong biktima sa pagpadayon karon sa pandemya tungod nga dili gayud sila mahatagan sa igong atensyong medikal gikan sa ilang pagbuntis sa nganha na sa ilang pagpanganak. Gikan na yon sa nasampit nga ahensya. Muabot ang matod pa sa punto nga pabalhin-balhin o ospital ang mga pasyente para lamang makapanganak nganha sa piling mga pasilidad sa nasampit ng mga probinsya. Gikan na yon ni Perez nga subay sa ilang pagtuon o pagtuon sa mga eksperto gikan sa University of the Philippines. Posible nga musangko pa sa 1,000 ang ihaba sa maternal deaths sa karong tuig dinhi sa Pilipinas kun dili kini mahatagag solusyon. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:27 ang atong oras. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. Sir, may buntag sir. Ako na si Mervin, taga Sudapin. Naalang ako ako'y pangutana sa akong tanong nga mangga. Paano may bunga-bunga? O sa may maing gamito na toan yung medisina para mabunga ang akong mangga o tarong. Dagang salamat. Ganito yan. Ang essence ng mga fruits natin, dapat init siya. Expected pag may drought tayo, bulk ang harvest natin for fruits. So panilitan, sigigulan, dili man mag-mature ang leaves. So dili siya makapropagate og fruit. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Nesmary Espejo, ang City Agriculturist ng Kidapawan. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:28 na sa buntag. Sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal, atong ihatag ganinyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdum. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade.
Panmas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, bakana O MMV's Premium Arong paspas ang patangko, maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo Sweetheart, ready na! Wow, kasweet ba oh? Sakto lang ang pagkatimpla na ko sa Okira 5-in-1 Coffee. Tabalo na ko sa inyong gustong basagot, sweetheart. Laminin Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fanex Ginseng, dunay mangustin, makapanindot sa pamati. Wow! O sige, sweetheart. Ikaw po da? Higo po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tang duha. Kalamit ba? Sa Okira 5-in-1 Coffee. Unya, sweetheart, ha? Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7. Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:30 na sa buntag. Sa pagbarayon sa atong mga tuding sa balita karong buntaga alang sa atong balitang probinsyal. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Unang tuding sa atong balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Dugang tuding sa atong balita o karong buntaga dito sa may South Cotabato, may untol na karon ang daghang medical workers o staff sa SOC Sergeant General Hospital COVID Center sa gadaghan karon nga coronavirus disease kung COVID-19 patients nga ginadala dito nga dapita nga aduna na'y kakulangon karon sa staff, ventilator o ingon man na bisan sa mga tambal. Sumakang Surala Mayor Antonio Bendita, dugay na matod pang nagareklamo mga staff sa COVID Center. Sugod pa na ito nga na-turnover sa Department of Health ang pag-manage sa nasampit nga ospital kung asa. Aduna na yung mga nag-resign tungod sa nasampit nga sitwasyon. Samtang gikan ayon sa nasampit nga opisyal nga wala pa sila mahimo ning kasamtangan tungod nga dili kini sakop nga nasa ilang pandumalahan. Tungod nga anaa kini sakop sa provincial government sa South Cotabato. Gikan ayon na usaba sa nasampit nga opisyal nga sa karon na padayon nilang ginapanawagan ang tingog usaba nga sa mga mamumumo dito nga dapita aron nga mahatagang solusyon sa tino ang suliran sa mga medical workers ug mahatagan sa igong atensyon ang mga pasyente. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:32 ang atong oras samtang nasundan pa ang pagkamatay sa usa ka paring Katoliko sa kauban na niini nga halos sa dungan niini nga natapdan na niini nga coronavirus disease dito sa diocese sa Malaybalay sa probinsya sa Bukidnon. Parehong na-confine sa Northern Mindanao Medical Center dito sa Cagayan de Oro City ang nasampit ng mga pari. Kini ang gikumpirma sa Diocese of Malaybalay, pinagi kang spokesperson Father Veer Delphine. Uman nga nipanaw ang ilang kaubang si Father Pablo Saligoa o Salinggoa. Nga kora paroko sa San Pedro Parish sa Manolo Fortich, Bukidnon. Samtang ning kasamtangan na giya patuma na ang mas ligun karon nga health protocol sa nga nahausaba sa mga simbahan dito nga dapita sa Bukidnon. Gipamahayag usaba ni Delphine nga posible matud pa nga natapdan usaba sa nasampit nga pari ang kauban ni ining si Father Jomedes Brigol. O nasamdan tapdan ang sampit nga pari nining unang namatay nga pari nga si Father Jomedes Brigoli. Nauna na nga namatay usaba dito sa Northern Mindanao Medical Center sa Cagayan de Oro City. Tinig ng Kanayunan, tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:34 na karon atong siren ang mga panghitabo gikan dito sa may Davao Oriental area. Atong dawaton ng signal gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga, si Tinig 12, Jilin Seban. Tinig ng Kanayunan, tinig ng Bayan. Sa mga housing units, nang giturn over sa Department of Social Welfare and Development, Field Office 11, sa Puroktan City, Barangay Dadong sa Tarragona, Davao Oriental.
Ang mga programa gipundohan ilam sa Modified Shelter Assistance Program na gihatag sa mga lugar na apektado sa bagyong Pablo tuig 2012. Busa, dako ang pasalamat sa mga benepisyaryo tungod bisan pa man sa kadugay sa paghatag sa mga balay na kung gihapon ang tabang tungod niya puro man na kinunggipang apod-apod kanila. Hinoon, nisaad ang mayor sa munisipyo sa Tarragona, Nestor Oy, na mas tutukan pa sa lokal na panggamhanan ang uban pang panginahanglan sa mga residente aron nga mas komportable pa ang lahang pamilyo. Sa bigas bahin, anaana sa 24 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 ang natala sa probinsya sa Davao Oriental, human ang bag-ong unom ka kaso nga gikan ang lima sa munisipyo sa Boston o usa sa munisipyo sa Tarragona. Sa 24 ka mga aktibong kaso, 12 kanila ang naka-isolate o ginamonitor sa mga isolation facilities o samtang 12 ang naka-admit sa COVID-19 referral hospital. Nadala po ang 3 ka mga bagong recoveries, ikan ang usa sa munisipyo sa Boston o duhagikan sa Baganga. Sa kinatibuk-an, adunay 1,379 ka mga recoveries ang natalagikan sa probinsya sa Davao Oriental. Sa bigas bahin na recover sa gipahigayong operasyon sa 28th Infantry Battalion ang mga landmine ng mga armas sa New People's Army sa duha ka malungsod sa Davao de Oro sa Milabayng adlaw. Base sa impormasyon gikan sa 28th Infantry Battalion, mihatag impormasyon ng mga kanhing Vice Commanding Officer sa Guerrilla Panto sa NCA na si Julius Akitan Gonasa. Gitaguan ng mga armas dito sa barangay Malamudaw, Mako, Davao de Oro, iintulo ka mga high-power firearms ang nakuha. Nga Osaka M16 Armalite, M653 Baby Armalite, o Osaka Sniper Rifle. Samtang ni Aging Adlaw, nakuha sa dito sa sitio di at palo barangay Napan, pantukan Davao de Oro ang doon ka landmine o improvised explosive device. Mansab ni hatag og impormasyon ang usa sa mga residente. Busa nalipay og nagpasalamat ang mga militar sa mga impormante na nitabang kanila sa paghatag og impormasyon batok sa mga rebuilding grupo. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Sibal. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang Jeline Seban na gikan dito sa may area sa Davao Oriental. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5.37 ang atong oras, samtang dugang tudling sa atong mga balita karong buntaga alang sa atong balitang probinsya. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Ihataga na karong hinabang ang 7 ka mga kanhing miyembro sa New People's Army kon NPA nga nibaling nga nasa sabakan sa gobyerno sa pag-subliga sugod nga nasa ilang kinabuhi. Gika na yun nga ang nasampit nga mga surrendery gilangkuban nila alias Androwa, miyembro sa Sandatahang Unit Pampropaganda. Gikan ni atong tuiga 2013 og nahimong team leader ni atong 2014 og nahimong squad leader ni atong 2015. Nasairan nga si alias Androwa ang gikan na yung responsable sa mga linemine operation og mga encuentros tali sa 28th IB Philippine Army og 71st IB, partikular dito sa may area sa Pantukan sa Davao City. Lagi po sabah sa mga mitahan sila alias Jane, usa ka supply medic officer sa F2 Squad 2, alias Huawei, miyembro sa Regional Political Committee, SMRC, nga dala ang iyang Colt caliber 45 pistol o duha ka Colt 45 magazines, usa ka caliber .45 o 27 ka mga buhing bala alang sa .45 caliber pistol, alias Ben, vice team leader, headquarters sa SMRC, alias Rigel, nga kanhing miyembro sa Milisya ng Bayan na kung asa dala usab nini ang Ultimax caliber 5.56 light machine gun o usa ka improvised explosive device o ingon man usa ka anti-personnel mine, alias Nestor o si alias Oji nga dala usab ang .38 revolver. Ipailaw ang mga nasampit sa programang E-Clip aron sa mga subling makatindog pagbag-o nganha sa ilang kinabuhi. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahin ditong dapita usaba sa may Lanao del Sur, ha, gitahan nga nas pipila ka mga residente dito nga dapita ang ilang tag-asa nga arma sa alayon usaba sa kampanya ni Presidente Rodrigo Duterte nga masumpo ang kaso sa pagpamatay gamit ang loose firearms sa gibutyag ni 103rd IB Philippine Army Commander Brigadier
Director General Jose Cuerpo nga nahimo kini nga posible tungod sa paningkamot na matod pa sa 82nd IB sa pagpanguna ni Lieutenant Colonel Rahman Altre diin na nagikan ang maong mga armas. Ang maong mga armas nagikan sa mga lungsod sa Buadiposo, Buntong, Ditsaan Ramain o dito sa may munisipyo sa Bubong sa Lanao del Sur. Laki ba sa mga gitugyan sa mga residente ang lima ka high-powered firearms o laing duha ka low-powered firearms. Ngan hausab sa buhatan sa mismong mga local government units nga ni alayon sa kampanya, sa militar o sa national government. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5.40 na sa buntag. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ulahing tudling sa atong balita karong buntaga, balita gikan sa uluhang bahin sa Mindanao. Tinig ng kanayunan. Miabot matod pa sa 271 ka loose firearms ang nakumpiska sa nagraiyang police station subo sa Police Regional Office 13. Gikan na sa 211 ka mga suspect ang ilang na neutralize sukad nga naglingkod ang Regional Director nga si Brigadier General Romeo Karamat Jr. niadtong Setyembre 17 ning miagi nga tuig. Kini samtang nga usa ka tuig na lang alang sa paabot adiser nga 2022 national ug local elections tungod sa iyang agresibong kampanya batok sa loose firearms. Sa narestong 211 ka mga individual, pito kanila ang namatay atol sa gilunsad nga police operations sa mga sakop sa Surigao del Norte Police Provincial Office, Agusan del Sur Police Provincial Office o Butuan City Police Office o sa Regional Intelligence Division 13. Sigon ni Major Dorothy Tumulak, Information Officer sa PRO 13, gawa sa nakumpisker ng mga armas sa 676 usab. Kalain pang mga armas ang voluntaryong gi-surrender o gi-turnover ngadto sa Caraga PNP. Samtang laing 126 ang gi-turnover atol sa paglunsad sa OPLA na Katok o sa kaprograma sa PNP kundiin ang mga otoridad na naglunsad og house-to-house sa visit nga do sa mga firearm holders nga wala makarenew sa ilang mga lisensya. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5.41 sa atong pagbalik mga balitang lokal. Atong ihatagan ninyo human lamang ining pibila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng bayan, tinig ng bayan. Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella, taga-Nama, 50 anyo. Gabaligya akong prutas. Sa akong trabaho, usahay, ni kahapon, lamig gid kaayo i, kaunon niya, dayon da sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko, sir, kay kining akong tiil, kini-kini o. Sa una, perting dugaya, gid ni maayo. Mauto nga, nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar, ug taas gid siya. Maunang kuyawan na ko, sir. Perting gid na akong ampo nga, unta, manormal. Normal gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo, paro normal na gid siya. Minor lang gid ko, kanon, soft drinks. Tapos kaning Garlic Plus, usagin ni sa nakatabang sa akoa. Dati, vitamin C o katong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sad ka, nakita na ko ning Garlic Plus nga naanay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gyud ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pud ko sa Ginoo, Sir Bao, sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Day Clara, believe gid ko nimo. Perting kaabtik, agresibo. Unsay sikreto? Unsay sikreto good? Gulay ug isda ang among sud-an imak. Talagsa ra gyud may magkarne ug wala gyoy mantika. Siyempre, adlaw-adlaw gatumar pud ko og Yaki Herbal Capsule. Mao nga kondisyon gyud ang akong panglawas. Suway ang Yaki Herbal Capsule imak. Ing na lang ang butika nga magpalit ka og Yaki Herbal Capsule. Sige Day Clara, sundugon ta ka. Magyaki Herbal Capsule pud ko. Aron lagsik pud ko. Ang Yaki Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Mga mami, kabalo ba mo nga ang Kidiyaki Vitamins adunay sobra 20 ang lain-lain nga sangkap niini? Anaa ang makapalig-on sa bukog, pampatangkad, makabright, maayo ang tulog, makagana sa kaon, makalagsik yun sa panglawas. Sulay ninyo kini sa inyong mga anak. Tulo ka bulan ngadto sa 12 ka tuig, mag-Kidiyaki Vitamins. Timan eh, basta yaki, yummy. Kidiyaki Vitamins, mapalit sa mga butika. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito.
Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa 44 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Sa tudling sa atong balitang lokal karong buntaga, ato nang pagdawaton ang signal gikan sa may P. Palma area ning probinsya sa North Cotabato. Ana sa linya ang atong kaubang si Tinig On si June Villasoto. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Yes, 105.7. Maraming salamat. Mayroong isang insidente ng carnapping dito na naitala sa hintilan ng pulisya sa hapon ng tanghali na may kakaibang takbo ng kwento. Ito ay sa sinimulan sa isang binata na atat na atat makipagkita sa kanyang nobya sa malayong lugar. Isang insidenteng kakaiba nga ang nangyari kahapon ng itong isang residente ng barangay Kiwanan dito sa bayan ng Midsayat na isang public school teacher na nagngangalang Carlito Capio Razonable Jr., 37 taong gulang, walang asawa. Isang teacher at residente ng nabanggit na lugar ang pumunta sa hintilan ng pulisya dahil nawawala din umano sa kanyang bahay pang XRM motorcycle na kulay puti at itim na pag-aari nito. Ilang oras sa makalipas ay biglang nakatanggap ng impormasyon na ang nabanggit na motorsiklo ay namataan sa barangay Magsaysay sa bayan ng Parang sa Maguindanao. Dito na lumabas ang katotohanan na ang suspect ay biglang pinasok ang bahay nitong si Razonable at ignition na portion ng motor. Biglang nitong kinuha at pinaharurot papuntang Parang upang makipagkita sa kanyang nobya. Sa ulat na pinalabas ni Police Lieutenant Colonel Glenn Ford Alberto, ang hepe ng Midsayap Municipal Police Station, ang suspect ay nakilalang si Carlito Anggong Kaalim, 19 na taong gulang, binata, laborer at residente din ng nabanggit na lugar at kapitbahay mismo ng complainant. Nang tinunson ng grupo nitong si Police Lieutenant Remy Ayman, ang hepe ng operating team ng Midsayap MPS, dito na nga natunton bandang alas 12:30 ng tanghali na nandoon at positibo ang ninakaw na motorsiklo ng guro at agad na pinusasan itong si Kaalim upang iproseso at binigyan ng tanong ng pulis kung ano ang plano nitong si Ginoong Razonable sa naturang pangyayari at sinadesidido itong sasampahan ng kasong carnapping. Kung kaya't paalala ng ating kapulisan, bakit naman nagpadala sa tuntong gugma kung bakit humantong sa pagnanakaw ng motorsiklo ng kapitbahay para lamang makipagkita at makipaglabing-labing sa inyong girlfriend. Samantala, dalawang mga matatanda ang nakatanggap ng isang 1,000 piso mula sa tanggapan ng Department of Social Welfare and Development Office sa munisipyo ng Pigkawayan. Sa gitna nga ng nitong COVID-19 threat ay pinili pa rin ng DSWD na mag house-to-house delivery scheme na lamang para sa cash gift na tatanggapin itong sina Samira Salik ng itong si grupo ni Samira Salik ng DSWD, kabilang na ang mga municipal councilors na si Lialin Barte, si Roxette Tinorio at Ben Maverick Marco at ang dating konsyal na si Arniel Pasakyan
at ang MSWD OP Cagayan na sa pamumuno naman ni Mariam Joy Kilban. Tumanggap ang dalawa di ang yung an-act on additional benefits and privileges to Filipino centenarians and for other purposes o yung Centenarians Act of 2016 para sa mga mamamayang Filipino na umabot sa edad na 100. Labis naman ang paghanga nitong si Pigawayan Mayor Jean Dino Roquero sa nakamit na buhay nitong dalawang matatanda na mga Pigawayanon dahil nga sa ang nangyari di umano ay ang pagpapahalaga sa kalusugan, pagiging positibo sa buhay at syempre yung pananalig sa may kapal. Yan ang sinabi ni Mayor Roquero ng kanyang ipinaabot din ang kanyang mensahe sa nabanggit na awarding ceremony para doon sa dalawang matatanda. Then finally dito sa Midsep kahapon ay inaresto na rin ang tatlong mga dating empleyado ng isang malaking hardware store na di umano ay Alberto ang pinamitsay at MPS. Inuli itong sina Lodilin Padulan Guillermo, 25 years old, may asawa at residente ng Barangay Bagumba dito sa bayan ng Mitsaya para sa kasong qualified theft. May mga criminal case number ito na violation sa Revised Penal Code Article 310. Itong criminal case number 21-150 mula kay Judge Rimera Osowa. At isa pang tatlong tatlong counts pa ng qualified theft din na may mga criminal case number 21-135, 21-137 at 21-138 galing din kay Judge Osowa. At dalawa pang counts ng criminal case na 21-139 at 21-140 mula din kay Judge Osowa. Samantala, yung mga co-accused nito ay nahuli din sa barangay ng Sadaan at ito nga ay sinalita Canillas Lucero, 42 years old, walang asawa at residente ng barangay Sadaan. Mayroon din itong 3 counts ng violation ng RPC 310 qualified theft. May criminal case number 21-135, 21-137 at 21-138 mula kay Judge Osowa. A criminal case number 21-143, 21-144, 21-145 at 21-148 mula pa rin kay Judge Osowa. At ang kabuuan nilang mga bumuo sa kanilang grupo, ito lang si Dina Espenas. Dina Decena Espenas, 37 years old, may asawa, self-employed at residente din ng Sadaan. Naharap din sa 7 counts ng criminal cases ng qualified debt 21-135, 21-136, 21-137, 21-138, 21-139, 21-140 at 21-141. May qualified case din, theft din siya ng 8 counts. Naku, napakadami ito at dalawa pang counts din ng So yan ang mga latest muna dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, nagulat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat na kaubang June Villasoto. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Gikan sa may Pipalma area din sa probinsya sa North Cotabato. Samtang dugang sa atong mga balita karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM.
Way requisitos nga gikinahanglan sa pagsud gawa sa probinsya sanglit ma sa Pakusgan karon ang Barangay Health Emergency Response Team kon be hurt. Kini ang resulta sa gihimong pulong kagahapon adlaw sa Provincial Interagency Task Force nga gipangunahan ni Governor Nancy Catamco uban ang mga mayor, key health personnel ug kapulisan sa probinsya. Sumakang Governor Catamco, gikinahanglan lamang ang ligo nga pag-imposar sa minimum health protocol sa matag LGU ilawom sa ilang ordinansa pinaagi sa pagpataw og pinalidad. Why lockdown nga ipatuman tungod ana sa modified general community quarantine ang North Cotabato. Dili sab required sa tanang dumudoong ang travel authority, medical certificate, QR codes o bisan ang negative swab test results. Hinon, gitagaan nag-igong kagawasan ang matag LGU nga mupatuman sa bagong pulisiya sa angay ma-quarantine. Apan gidid-an ang 14-day mandatory quarantine alang sa LSIs o ngadto sa mga asymptomatic returning residents. Ilaw nini, gilaumang mapungan ang pagsutoy sa COVID-19 cases sa dinhi sa probinsya. Ingon man, ang pagsud sa variant nga mas makatakod nga na-monitor na karon dito sa silingang probinsya dinhi sa Region 12. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa laing bahin na subling sugdan karong buwan ang information and education campaign alang sa senior citizens dinhis Dakbayan. Kini ang giasoy ni Milagreta Valdivieso ang focal person sa senior citizens program sa city government human nga naobserbahang bagang ihap gihapon sa katigulangan ang nag-alangan mudawat sa COVID-19 vaccine. Sigun ni Valdivieso adunay nagdumili nga mudawat sa bakuna tungod sa ilang mga kabalaka sa posibleng epekto nini nganha sa ilang panglawa silabi na kadtong adunay gihambin nga balatian kon morbidities. Gitataw ni Valdivieso ipailaw mas gikinahanglang health screening ang matag benepisyaryo bago sila tugtang mahatagan sa nasampin nga vaccine. Gani way seryosong adverse effect nga napatik ug nasinatian ang kapin 400 ka senior citizens nga unang nabakunahan sa Gidabawan City niadtong milabayng semana. Magpadayon ang COVID-19 vaccination sa senior citizens sa Dakbayan sa higayong idulhong na sa DOH 12 ang dugang mga bakuna. Samtang niya tabang na ang religious sector sa kampanya, pinaagi sa pag-play sa video presentation sa city government, unod ang testimonya sa katigulangan nga nahatagan o bakuna ni adtong milabay nga semana. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Oras sa Pilipinas, alas 5:56 na sa buntag. Samtang dugang tudling sa atong balita karong buntag, nagapatuman na sa focus containment ang President Rojas LGU nganha sa Barangay Idauman. Di na unang napatik ang bagang ihap sa COVID-19 patients o COVID-19 positive patients kana ang gibutyag ni President Rojas sa Mayor Jonathan Mahimpita kagahapong adlaw atol sa gipatigayon nga pulong dinha sa provincial IATF. Gikanayon nga adunay sistema silang gipatuman dito sa lapit pinaagi usab sa pagpalit nga na sa pagkaon o gikinahanglan sa mga pamilya dito nga dapita. Diin gipapaspasan usab nila ang contact tracing nga na sa mga posibleng na-expose sa mga positive patients. Aprobado usab sa PIATF ang gimugna karon nga sistema sa LGU aron mapahigayon ang isolation facility, contract tracing o ingon man dugang health personnel nga magserbi usab karong ipatigayon ang pagbakuna nganha usab sa mga pasyente o mga residente dito nga dapita. Gikanayon usab nga nagsugod ang nasampit nga COVID-19 cases dihang adunay ginpatigayon o adunay lamay didtong dapita diin ang mga bisita nagikan pa sa lain-laing mga syudad o mga probinsya silingan sa North Cotabato. Alas 5:58 na ang atong oras. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Ning takna atong oy alang dai sa inyo ang mga reaction ha, tawag lamang sa tawag kini nga text og tawag pwede po da sa 0977-182-5833 alang sa atong mga isgutanan karong buntaga alang nining oy mayong buntag dai sa atong mga kahigalaan dai karon dina sa may Banisilan. Oy mayong buntag kaninyo ha, kumusta ka ang kaso dina sa may area sa Banisilan? Mayong buntag usab sa atong mga tigpaminaw dai online ha. Pag-like lamang sa Joy FM ha, 105.7. Mayong buntag kay oy si Sir Joel Aguirre o mayong buntag ha, nagapaminaw sa Balik Pangarap dinis Dakbayan sa Kinapawan. Mayong buntag usab kang Sir Eric Abiera
Okay. Gikan sa Taguranaw, sa Matalam North, sa Cotabato ug Annabel ko, gikan din na sa may Perez sa Kinabawan City. Alas 5:58 na. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Nindot ang sidlak sa adlaw, gayilo-yilo karon, ga-orange-orange rong adlawa. Kumusta na to ang mamahimong dagan sa panahon 24 oras sa atong dawaton ang signal gikan kang Edward Panulino sa DOST Pag-asa sa Awang Airport. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Magandang umaga at narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang naapekto sa katimugan ng Mindanao. Easterlies naman ang nakaapekto sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Kapagkaya natin ang Davao Region at Subcargen ay makaranas ng maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan, pagulog at pagidlat dulot pito ng ITZZ. Ang lungsod ng Cotabato, Itapawan, Bam Region, bahay ni Libak at Magkarating bahay nito ay makaranas ng maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong pagulan, pagulog at pagidlat dulot pito ng Easterlies. Ang hangin ay may mahina hanggang sa katamtaman mula silangan hanggang ilang silangan at ang mga baybayang dagat ay panahid hanggang sa katamtaman ang pag-alo ng karagatan. Ang temperatura natin ay naglalaro sa 22 hanggang 33 at 50 grado. Ang araw ay sumitin kanina sa ganap na alas 5:28 at lubwit mga may hapon sa ganap na alas 5:52. At mula po dito sa DOST Pag-asa Awang Airport, ito po si Edward Panulino at maraming salamat po. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Daghang salamat kaubang Edward Panulino. Giga na sa may Pag-asa DOST. Impunto alas 6 na ang atong oras. Wala na kita igong oras sa atong pagpanag-uban karong puntaga. Hangtunog mga adlaw ha. Subli kita nga magdungganay. Ganhi sa programang Tinig ng Bayan. Masunod na si kaubang Loy Rosario. Alang sa dugang hisgutana na karong buntaga. Atong kauban nga rin si kaubang Grace. Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok. Manamilit ka ninyo magaingon. Higala ang nagpakabanang katawhan. Mo'y matawag dalunggan sa malambuon nga kadilingban. Maing buntag. Kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Mga mami, kabalo ba mo nga ang Kidiaki Vitamins adunay sobra 20 ang lain-lain nga sangkap ni ini? Anaa ang makapaligon sa bukog, pampatangkad, makabright, maayo ang tulog, makagana sa kaon, makalagsik yud sa panglawas. Sulayin ninyo kini sa inyong mga anak. Tulo ka bulan ngadto sa 12 ka tuig, mag-Kidiaki Vitamins. Timan e, basta yaki, yummy. Kidiaki Vitamins, mapalit sa mga